Guys, palit ko sa Shakoy ni Ingot. Kay si Ingot, nagtinda si Ingot sa Shakoy. Napulo ka buok. Nagihatagan na nako si Dodong. Nya, mga untaog Shakoy. Sige na, Ngot. Iputos na, Ngot. Napulo ka buok ang akong gipalit. Ngot. Gusyang na si Ingot. Kaya ang makaasawa dani ni Ingot. Ay bata pa, negosyante na. Naya kayo iyab, Ngot? Ha? Bita mga unta guys, pila ra bay joke-joke, no? Mga unta tanan sa Shakoy. Napay magluto di ante? Gamay di magluto di ay? Ha? Tinda ka ba? Ha? Yay, boleh mo. Lag suri mas ingot. Nasa ibong dani oh. Agame kay bong. Agame ka. Yang ano nabalik ka pamangkang ikot naman nimo dahil sa imong kuan sa ina. Ay na ko bala si yung okay. Ha? Dara, di, sigarilyo. Wa, di, paihagin mo ni Sherwin. Sigarilyo, sigarilyo, sigarilyo. Dara. Akong gipa ayo ni Sherwin ang kuan, ang motor kay Samot ko ba? gipahanginan ako ang kuan, Digit. ang Bugangin ka na. Bugangin. pangunahan nga ligid. Oh, dara. Ay di man kakabot ka pa rin. Abot ila ang tiuni. Oh. Dugangan ako niya. Asa abot ila uti uni nga gamay ra manaan gidahan imo. Dugangan gani. Bugangin nagsentralon ako ro. Mao na ni talante? Oh. Amo niya ko sukle. Dara. Ayan. Kaon ta guys sa kuan. Bayadan niya ki ha. Uy nanani. Ingot ante ang bayad. Thank you very big. Mga on to sa Shakoy. Unsa bay daw ta si Wen? Aya pag agoy Ginoo ko, aya pag Paano gamay kay gahe kayo? ngano man. Gahean ay gahe kayo bay sakto ni gahe oh. Dira ko ani isaw Shakoy. Andar ang motubong motor ay andar dili. Andar dili. Pareho na sa imo ha, mura naghubog nga motor. Kay nganong sige kag kanoy og magundang kag inom na magdaga na siya tarong. Ha? Unsa man eh? Di mo magduwa-duwa na ng pita ha? Oh. Bantay. Nagduwa-duwa sa mo sa pita. Nagduwa-duwa sa mo sa pita. Bitukon gid mo. Kita nagduwa? Dili ko man na ipakanaog. Si Lolo nagduwa, si Lolo wala. Wala. Asa man Ama na dati didit. Tana ante. Ako naman eh. Ang pangas mo kasi na din kaya panlaban ha kay aron alas 12 na ba taman ang tubig. Magani. Nanaog na ko. Tanati. Nanay tubig diri Ginoo ko mihit ang tubig karon kay grabe sa sobrang init. Iniluga jud ang tubig. Nya si Mother Earth, unya nganong daghan man kay kag labhunon. Bingkat maguda no. O maka nang laba. Nangaon na sila sa Shakoy. Hala na pa Shakoy dani ti oh. Hatag mama oh. Kay hatag ni Lula ka Shakoy. Tama. Ay magdala ko sa Shakoy dito sa ubos ila ni Lilin. Kanbo. Mintras na pa si Ingot. Kay para makakaon pud sad sila sa Shakoy. Shakoy si Auntie Inday. Shakoy. Andito 100 bibi. Ha? Sige ako ikuan niyo. Ako ipa maning bin ni kun sa ikuan ni. Kaplag ba ko ang ano sa pagkakag parong man. Asi parong-parong. Kani ba ang gipalitan kaning yes sige ay. Asa man tong gipalit? Ilalom. Ay tanawa kay tanaw na to asa ang gipalit. Laman ilalom dia. Sige pa na abliha kay tanaw na to asa ang gipalit. May himan ani may Ngot palit ko ngot de. Tagain. Ha? Ngano man? ay gamay man nandun ani ako palit sa plug mo dili sa pagkurot kasi plastic yung plug na ba. Diwin tara. Katong gaputan sa pagkina ba testingan ako plug. Kaya naman CDI sa plug
Wala ilain na ata lagi ka. Pagkaman na po ang spark plug unsa man say kuwang Paminaw, interior. Interior nga interior sige na. Ay lugog yo. Ari ngugmugan man day ka dili ka na tingali kay karon. Lahi ni siya nga maglakaw kay agpakasangit. Pag naay tagay, pag naay magtawag nga ala la ta dayon. Why duha-duha ta dayon. Ba sige dito si pagtahan nila. Lungot no? Dera 50. Bantay na pud ug unsa na poy sakit dana ha. Istingan ni ipa-plug bag o istingan ipa-plug bag o kung magkomang kuno na motor kay ag-out siya sa pagka sakit niya. Man masigit ko pa kay. Nya nganong nagdagan man na dani nagyon maka nga dili na agdagan. Lagi bro. Di para tong ato sa ilani. Tumay nga wa na gid ako suboy power mo na sakit. Agoy kana nga motor di ay daan naman sad na nga motor kay dadto pa nang kuan. Mao gani. O ako'y dalada ng daan, ikaw dalada ng bag-o. Oh. Ha? Unsa naman din na dana? Makina? Asa may spark plug dana di kay atong tan-awon. Asa spark plug? Kay atong tan-awon. Ang CD ay nasa tangke. Ang kani mano. Kani sa plug. Lai sa nang course coil dito sa dukan mo na sa plug. Bag-o pa man na ah. Blato man atag kape naman naka. So 150 ra man naka tong may tag 200 kape ng original. Kani din no, tanaw din ni alin ni. Kini yo. Kay kung dili diha. Kini course coil kini siya nga wire matod pa ni kuan. Kani ay nagilabti sa na kay kung usay ko sa makiniko. Na, wa kita dana. Pildi din ang spark plug karon. Sige na, ali nangot. Kag ato na tangot dito ka sa Kabulakan ag suroy ngot. De. Nanangot. Sino kini nahulog sa pista kay hakat kada liwag puto sumba. Ang silupin? Na may silupino? Lagi ang dako nga silupin ako ba nahurot. Na mo lagi. Ingot. Very good kay ingot eh. Dato gini ingot. Mag-edad di si ingot sa 18, dato na ni si ingot. Na. Syakoy, ilima-lima langot. Oh, kana ngot, na lima. Unsa man imo sudan madam? Tinda munggos. Ting paniud to po sa di ay muha. Di ana nakauna na si ingot madam. Kay ang gani ingot ting pang-snack magini kang ingot. Saan na sa salog? Dana sa kuan silupin man. Hi. Dara si madam nagtinda pod siya og munggos. munggos. Pila ang putos dana? 15. 15 ang putos sa iyahang munggos. Ang sagol humba. Nagasto ka dito? Wala. Say mo? Wala ko nagasto kaya akong baboy. Kuha na ko sa birthday. Ah, ipanaan mo sa birthday. Yung birthday manyanitaho na to na siya. Ay, sikritohon. Sikritohon ka na mong manyanita ha? Malimot pa man mo de. Kano sa yung birthday? 21. Karon? Sa kuan pa? Ayo. Mo na magudron. Mayo? Mayo 21 ay ilista ante. Malimot. Ilista ante kay ato na siyang manyanitahan. Tayo mo manunga ha. Pahilakon ta sa Di nisya. man ta si taboy nga pamanyanita ma. Oh. Ah, si Taboy nag-ingon? Matingala ako mga kawan dito, mawa ko nang sa ilang manyanita kay kamo. Di man Alisod po, tingnan nga, huwag man sa po kabalo nga magnyanita sila. Oo. Oh. Yes. Surprise sa manyanita. Ngot, okay na ngot. Sige, naaguna ko nimo madam. Sige. Kaya pa yung Ay, pakadani nakatubo sentro. nga, ingot, unya na. Kaya agtugbong sadmi kay napay problema nga Ginoo ko ambot lang ug maoke pa ba ni ang payment method ni Lia TV. Unsaon ba ka niya? So diretso mi sa ubos ni Auntie Gigit kay among asikasuhon karon ni Lilin kung unsay gitawag sa video kay ang gigamit nga ATM ang gigamit nga bank account kang Lia TV kang Lilin man mahibaw-an ni namo karon kung unsay instruction nga gisulti sa video. Daw tanawon pud nako i-double check pud nako pag-apply dadto sa iyahang payment method ni Lia TV kung naunsa to. Ante? Alin ante? Agpangas pa ka diri te di na. Agpangas pa ka diri?
O sige na, tara na. Ato na ta. Paalis namin ni Auntie Gigit. Musakay ra si Auntie Gigit sa akong motor kay ako man ni siyang gipa hanginan pod kay basin og kuwang sa hangin. So diretso nami sa ubos, guys. Here nami sa kanila ni Lilin. Ngayon ay i-check natin ang ano ni Leah TV kung ano ang problema. Unsa may kuan di ay gitawag sa video. Unsa gitawag sa video? Gipangutana ako niya kung nabay akong remittance nga mo abot. Nya, giglan ta nimo nga naa. Wa man jud ko nakakuan dayon ba? Nakahibaw ka na kabi dinhi pag-apply nato da nga imo account mo ato gamiton. Yan sa Nag-ingon taon ta dato nga ma'am na ako remittance nga gipaabot kay ang kuan ang sweldo sa akong manghod diha mo gigamit Ignan bitaw dai nako. nya. Naingon man siya nga na ipakuan gid na kay dili na pwede pa ka open account gid na siya. Tawagi ti. Nya. Tawagi gani. Kay di man gud kay nako kaklaro na mura ko sa nakurat ba pag kuan panawag Nya. pag istorya. Di na ko kaklaro. Napagkadugay nagsige siya kuan siya. Wala kay gipaabot dai nga remittance. En kuay na aday ma'am sa akong manghod. Kay Nya. diri niya gi-connect sa ako kay wa pa man gud siya nakakuan. Kuha sa Oo, wa pa ATM. siya nakakuha sa ATM pero magkuha ra siya siya na dili gina pwede kinahanglan gid siya nga magkuan sa ATM, mag-open account siya. nya. Ay dili na mo ni transact. Mama. Tawa ko na lang kato siya no. Yang saon to ah. Naarang number. Naara. Sige kay manawag ta di. Naara. Hala, saon na Nawa lang. man koy load. Di kay ang Kang Utik channel nahimo man ang Kang Utik channel kay ang Kang Utik diri gi-connect sa ako pero mao lagi na ang kadlukan kay basig sunod basing mauna na pud na ilahang gikuan ba nga dili na jud pwede nga lahi nga pangan lahi nga kuan remittance unya diri sa ako nga pangan. Kang manang da ko wala may kuan da. Natingala gini ko te kay kato sa ka Auntie Mercy di ba nahimo man to nato nga wala ko tay gitawagi di ba? Mm. Wala may nanawag nga ingana. Sa kang manang nahimo gyapon nga wala may ingana di ba? Mo kani nga nakurat ko kay wala man sa koy gipaabot. Nadumduman ako ang kang bibi dayon. Nagi atod gid siya. Di andi sana bidi kay ato i-check tong imo kuan di. Itanaw ko na nang iya. Unsa pag tanaw na to nga may internet. Awa internet ngano man? Nag-burn out man. Na bore out gid gihahag na bore out na impasog ang bukidnon kita dani ron. Na ang number na ray number di magi-save. Oh, na gani. Sige. Wala ba signal sa kuan. Ingon siya nga ikaw ni si Roselyn Abar, ingko oo. Siya nga naa kay gipaabot nga remittance sa mga sa kuan, ingko nga wala. Iyon na siya nga, wala gyud kay gipaabot sa remittance. Ana siya di ingko ay naa day sa akong manghod kay muna gi-connect lagi niya ang iyang kuan diri sa kuha. Siya asa man imo manghod? To ani sa gawas. Ingko wala man na naara man dinhi. Siya unsa di trabaho? Ingko nag-vlog man gud na siya unya wa pa siya naka-open account. Magkuha ra na siya sa iyang ATM. Siya na kinahanglan gini nga magkuha siya og ATM. Ana. Ay ato lang karon kung kuan pwede ba i-transact sa karon kay makuha pa man dayon. Mag-open Di account kuan kun ta ka di. Wa lagi koy load. Palud sa dito bintoy ikaw. Nasa tita Inday dito. Paglihok na dayon jay. Pagkuha sa kwarta dito. To sa dito 100 ko Ano ka buling ba dahil si mong naong bintoy de? Nay Abing dala. ako Ginoo ko na ay ilong nga na gawas ang kugmo unya. Eto guys, nagka-problema sa payment ni Leah TV. Excited na unta siya kay muuli na siya sa Bohol. Paano na lang gimingaw siya ni Ryan? Ryan, maghintay ka diyan. Wa man siya ko charger sa Diba? ibe. Ay, eto guys, thank you so much. I-solve namin ito ngayon. Tawagan muna namin kung ano ang gagawin namin para ma-instructionan kami kung ano ang gagawin. Paypayan ko ni Koreana kay mukaon ko dani sa gihatag ni Madam Pinay Beauty. Thank you so much. Eto may nakalagay pa talaga Maya Mia, ang babaeng maganda. Hello, thank you so much. Ayuhan nagpaypay dakor. Tapos mayroon pa sukulit. Talang, dami-dami. Tapos ito pa instant
coffee. Thank you so much, Madam Pinay Beauty, sa binigay niyo sa akin. Ngayon ay kakain tayo. Kay sila, gibag umanagibutan sa ngipon, mga ontati. Paano siya ka ng, unsay pangandan ni? Unsay pangandan ni ko? Agoy, mga kamang. Ha? Dami siya. Thank you so much, Madam Pinay Beauty. Hala. Ito ay Nutella daw ito. Nutella. Mal kay ni siya. Tapos na po, pay ako maayo ko kay giigang kay kukor. Wala, tinaglag ko na gamay ba? Sige nga diha. Gumiling? Ha? Electric ko na gamay. Asa? Ito sa'yo. Kaon ni kor? Kaya, Nagsawa na si Koreana. Madam Pinay Beauty, salamat kay ha sa imong gihatag sa ako, Ay. Uy, nako ref dito, pwede na ako isulod di sa ref. Gamay-gamay rin ako. gamay nga pa ay gamay nga electric. Sherwin, dili man hilig sa mga ingon ani. Pero kanis ya, I'm sure, dali ani mahurot kay ang yang hilig kape. Kape yun ang iyaha. Ha? Kani? Kani. So, hilig mo sa kape na dali ani makuan pero kani di sa hilig dani ako'y makahurot dani. Thank you, Madam Pinay Beauty. Hala, sukulit ni siya, no? Chocolate. Dapat. Na ay, Thank you so much. Ay, pay, magkakukor. Hindi na. Walay kuryente. Gino ko nag-brown out. Dili mi ka-internet, ani. Mami, kay. Ayuha, pag pay diha. Ngiti ko di. Kaya ko. Sumitan na natin sa Koreana. Dali ba? Nga. Doon na ni. Bilang ka matling. Ayuha, pay. Hurot na na akong duha. Thank you so much. Wow! Siya. Shukoy. No, asa nagigante? Dito ka ang tinday ako ipalit. Oo. Very good. Di kay nga ate. Hala. Ay kung mahimuan ko, biyain na lang ko. Nagulaton pa man ako. Diyan mo siya dito. Daw uli na lang din kadinhi. Ito to number ko. Ihatod si Auntie Gigi dito kay magpasukod siya sa postiso Sukdan ko karon na. ni Abrel. Parisi ni Minda. Yate na. Unsa ko number niya. So ani na kana ang Parisi no. hatagan nato si Maring Inday duha ka buklin. Oh, sige na tayo. Kani ako kay kana kay wala kay na hikot og mayo. Bigyan mo ng dalawa. Isa, duha, tulo. Kaon ka be? Syakoy? Ikaw ante Syakoy. Ito may mga number na lang. Isa, duha, tulo. Ay, insakto na Lin, Dani Lin. Kanang 0 Lima, dito sa ni kang Maring Inday. Bigyan ko si Maring Inday sa Syakoy. Puntahan natin siya ngayon kung anong ginawa niya. Unsay gibuhat ni Maring Inday dito? Nagkaon? Lako. Uy. Iup sa anak ki. Ngano man? Iup sa kay na ko istorya. I-explore na diha unsa man. Na. At tumiila ni Maring Inday kasama ko si Bintoy ang babaeng takirog. Sige na Abril, ihatid mo na yan si Auntie Gigit. Ang motor ko ang gamitin, ihatid si Auntie doon sa paggawaan ng postiso. Kay kung magmotor pa siya, kung maghabal-habal pa siya, dako naggasto no. Auntie, agari mi dani. Balik ra dayon. Kung di ko mahimuan, Sige. Magani. Nag-brown out diri ila nililin saon na lang ni pag-upload karon. Eto. Mareng! Ha? Ala, nadaan ni Zima ang babaeng gwapa kaayo. Virgin. Syakoy. Bahin-bahin na lang mo. Kandidato ni siya. Este ka ba?
Nya karon dato lang gyapon. Pabero ko sa mga taga dito. Wala Ginoo ko kung mahalin pa lang ang bungot. Wa nagi. Ala na si Udo Dani oh. Kung na pa lang mahalin pa lang ang bungot, Ginoo ko ibot man nako tanan kay para mahawan. Kaya din Sa sakoy. Asi nagbaklaya. Kasi nagbaklaya. Ikaw magbaklay? na, mamatay po ko ganin. Si ato yata. Oh. Nasi Dani. Ang karon apalit sa kako karon. Hoy Mareng, papalit ko na si Jima sa kok. Say mo sudan. Diyan na, nagkalat ang among kusina. Ala lamig kay kag sudan Maring. Ala nakuha na nimo imong pitsay. Gagamit kayo. Ulo, ang ako dito Ginoo ko, wa nag-ayo Ginoo ko may pag Naidoy man to imo. mo gani. Kuan kaayo ana ang malnourished kaayo. Ibutang ang saging sa kuan akong ibayang dito sa mga Saging na put. na naa sa gawas. Ha, hinog lagi ni Maring. Oh, hinog-hinog na. Mo ni akong gituba ato niya. Ala unday ang gihimo di ay? Wala naglungag sa saging niya, wa pa na haon ang kuan steamer. Ah, maghimo na pagkakuan, keeping. Aw, kuan. Oh, nanay binanggudi pero mo ato balingwan. Ato ka balingwan? Ato dahil sa karon. Nya bana ko nimo pag kuan dito sa akong suki akong gi kambas. Oo. Mag-deliver ka? No. Very good. Hey, saging. Naggarandra ka sa among kusina guys. Wala pa nakapaghilo ang mga bata. Hindi si Maninay. Ato ning dadun. Nangaula may kuna-una guys. Diara ang duha ka mga buring. Kaon pa sila Dani. Alay na mo ni mga marites kay libre Unsa din ni ah? Itong chocolate mga gatag ni Ma'am Pinay Beauty. Unsa ni ah? Gatag lagi ni Ma'am Pinay Beauty. Unsa man siya? Chocolate? na ala pili nya. Puro bugto. May gani ang bigas punuan. A few moments later. Eto guys. Wala pa jud nagbalik ang kuryente diri sa ilahan ni Lilin. At saka wala pa sad internet kay wala may kuryente. Ang problema sa payment method ni Lia TV, wala pa jud sad na sulbad kay wala may kuryente. Ako unta to i-check sa iyang payment method kay basig na ay nasayop dadto, pero ingani manggod ang nahitabo ang iyang payment method ni Lia TV, ang akong gigamit kay wala man lagi sa bank account si Lia TV, ang kang Lilin nga account. Nya karon kay na 3 man sa video nga na ay remittance nga nag-abot sa kang Lilin, dili nakapangalan kang Lilin dito sa kang Lia TV. Mao nang na 3 sa video. So karon wala na transact dito sa ATM ni Lilin kay ang nakapangalan kang Lia man. So problema na pud no, dapat lagi unta gyud nga na ay bank account kay ingani na pud ang nahitabo magka-problema na sad. No? Mo nang galabad pud akong ulo nga na ay problema na sad, imbes nga ginuko na patay mga problema dugangan pa sad sa problema kay ngo problema baya gid sad niya kay kuan baya sweldo baya gid sad niya, pero bahin sa video wala na jud koy mahimo dana. No? Okay ra siguro mga setting sa YouTube channel namo kay makaya ra na nako, pero bahin sa video na wala na gid sad koy mahimo dana kay dapat nag-open account. Kay ang ako ra ba wa ko mahibaw dani og next month basig mag ka troubleshooting na pud niya kay ingani ang nahitabo si Utik wala man gud sad siya kuan kana ang bank account. So ang iyahang kuan, ang iyahang sildo diri gyapon sa ako ang ako gyapong bank account ang gigamit. Mulagi nga kita tanan buhaton nato tanan kay para makatabang ta, pero dapat pud sad unta naguna-una kay nakasweldo naman, dapat nagkuha na og kuan bank account para ma-transfer na jud sa ilahang pangalan. Galabad biya gid akong ulo guys sa tinuod lang, pero saon ta man lagi buhaton nato ang tanan kay pamilya man. Mao nang pailob lang ta kay kita may kuan kanang bahin sa vlog, kita may kahibalo kung unsay mga problema sa vlog. Pero mo lagi na akong giingon nga bahin sa video unsa na diha wala na gid sad koy mahimo. Kay ngano gibuhat jud nako tanan kay para mahimong okay jud ang tanan, pero mao lagi ni karon nga nagka problema naman ni hinuon kay na tres man sa video.
Nya unsaon naman lang ni kinahanglan gid sad kuno nga mag-open account si Lia TV. Kay kahibaw man gid sad lagi sila nga magkasweldo na sila. Naa man gid sad sweldo, naa may agkapaabot nga sweldo, dapat nag-open account na gid sad unta no. Pero ambot sad gituyo sa higayon kay gusto na pud sad ni Lia TV nga muuli. Nya unsaon na niya pag-uli nga na hold naman pud ang iyahang sweldo. So, maglabad ang atong ulo nga maglabad. Kay, unsaon pa man ato pag-solve nga video man ang kuan. Pero nganong naabot man ang botilya dali sa Red Horse. Kisa may nag-inom nga gilabay man dadyo ang botilya. Nganong gilabay man ni Dani. Nga mapuslan pa mania kay dili man ni buak. Agoy, gajod kaning manggiinom. Unja, ilabay-labay lang dadyon Dani sa kuan. Sa talibunan. Charot. Bitaw guys. Wala pa na okay ang payment ni Lia TV. Wala pa siya sweldo kay nagka-problema. Paano na lang yan? Pero isa ray solusyon na ang pag-open account. Pero wala sad ko mahibaw kung mag-open account, diha ba dayon makuha ang ATM card. Kay sa una nga nag-open account ko, ang akong ATM card 3 weeks man siguro to or 1 month. Aya na ako nakuha ang kuan. ATM card nako. Kay pandemic pa man to na time. Pero mao lagi nga ang akong gikahadlukan basin sa sunod sweldo matrace ni akang utik nga payment kay diri ra ba sa ako Ginoo ko damay-damay na pud ni basin maparehas ni na pud sa among channel nga pag-apply sa kang utik na nga kuragi tanan ang among channel. Kay nag-troubleshooting naman. Kay unsaon man nga didto man sa ako na nga kakunik. Nya naada ni si Madam Utik ambot og unsay plano ni Madam Utik kung magkuha ba siya og ATM account niya kay nagkinahanglan na nga mukuha kay basin maawat na pud ni sa kang Lia TV. Unsaon na lang ni. Kuha lagi ko pero kang alan na pangalan dili na ako. Og nganong kang alan man. Wala lagi di ako ID. Og unsa man nga ID ang gikinahanglan sa video. Duha man gud to ka ID ang gikuan niya. Isa ra man akong ID. Mulagi na dapat lagi dapat unta kay basig ato na ginakinahanglan ato na gina-ilag out karon Dani tik ilag out na gito nako Dani kay wa ta kay baw kay na-trace na biya kang lilin basig matrace na pud nang imuha magka problema na gid noon tag samot Dani. Mas maayo tong malag out nato before pa ang sweldo kay para dili na mag-abot dito sa video kay once kung mag-abot dito sa video hold na siya kay wa ta kay baw og basig ibalik nila dito. Kay unsa ilang pamaagi, wa ko kahibaw kung unsay mga pamaagi dana. Kung basin pag transact dinhi sa sa Google AdSense, hintay sa video. Pag transact sa video kung dili to makuha, basin na ay mga limit kay ultimo manggani nang padalhan tag kwarta naa magani limit kung pila ka days nga dili na to makuha or weeks ibalik. So, wa ta kahibaw kung unsay mga rules and regulation nila dana sa video. Kung ibalik dito ang payment sa Google AdSense, so nagka-problema na ginuunog samot. Na ingana karon ho, na wala sad si Lia TV Dani kay naglakaw. Kinanglan ka na magkuha sa imuhang ATM. Kang alan na lagi pangalan pwede ra. Nya kanus aman magkuha. Ako to siya kono na ipabsit. Absit na to na ko siya. Ipa-absent man lang siya kay para kuan dili tagka problema kay aglabad ra bid ang ulo na karon na pod imbis nga naatay agbuhaton dili na ta agpakakuan kay Unsa may problema sa BBI? ang bank account gani nililin mo gigamit dadto kay wala man say bank account Unya. na trace man sa video nga ang Lia TV ang Lia nga pangalan naka-receive og remittance unya ang ATM kang lilin so na trace man mao na nga wa jud tay mahimo og kana nay bahin na gid ana wa nagi koy mahimo dana kung ingana na pero og kintay lagi ang akong gikahadlukan kung pag-abot sa video mga pila ka days or pila ka weeks basin ibalik pud nila ang kwarta dito sa Google AdSense. So ang Google AdSense na pud magkutaw na pud ning utok nako kay solve na po sa problema kung unsay problema na po dayon dato sa Google AdSense.
maingana na pud naa. Nga kinahanglan nga ato na i-log out ang imuha dinhi sa ako ang account kay para di ni magka-problema kay basig magka-problema og kintahay og matres pareha sa kang bibi unya naay adlaw pila ka days nga dili makuan ibalik nila dito sa Google AdSense na wana gid doble problema na po na unsaon na po na pagtuplok-tuplok kano sa makagkuan kay kinanglanon jud na So ngayon ay okay pa ako. So eto ang problema Ginoo ko. Ako nasad. Akong problema Ginoo ko. So wala may problema nga dili masulbad. Ma-okay ra gihapon na. So si Utik mo kuha na pud sila sa ilahang bank account. Gihapon sa na mi. Nya kang Alan ang gamiton. Unsa man nga ID ang naa ni Alan? Kompleto magud siya. Hagoy Ginoo ko. Kompleto man di niya wala ni mo gipakuha diretso. Nangutana bitaw ko sa imo sa online ko nga ti pwede kang Alan na lang. Naingon ba ka nga ngano kang Alan man imuha di ID. Mutong nangita ko pagi na gamit ko. Gamit ang kwarta. Ang kwarta lagi Ginoo ko. Dali ra na ang kahurot ang kwarta. Kinahanglan pag naay kwarta dapat dayon. Mo lagi na So sila na bahala dana. Basta ako ilag out na gina nato. Dani. O ilag out na. Kay dili gina pwede tik. Lagi ilagaw. Tesa pa, nganong Alan man, kisa may nakapangalan sa channel. Ako Dili pwede kang Alan, imuha gyud. Nadili man ko tagan sa video mo bitaw tong nagastuhan ba ako atong pagadto na ko gingoog kay dili. I-try dito sa Balingasag. I-try dito. Kay basig okay ra dito nga lahi nga ID ang gamiton. I-try dito tik kay dili jud pwede maagka problema gihapon ta kay kung kang Alan ang gamiton unya imo nga kuan pangalan imo pangalan ag hulugan sa Google AdSense unya kang Alan nga ATM error gihapon wa gyapon sweldo. Ako'y mag-ingon nga wala gyapon ay sweldo kay naparehas na dani sa kang bibi maunang sulbaron gina ninyo karon ang pag kuan kay ako di nagig ko gusto nga makuan na kay basig abot na sad ang panahon nga basig ma-error na pud ta dani na mga kuragi na gid mga ano na gid na natong sweldo imbis nga maumaora na kay wata kahibaw og unsay mga kuan sa mga patakaran da ng mga mag-abot nga Google AdSense o mga sweldo unsa diha kung naabay mga limitation unsa ba naa diha kay ang ako baya gigamit biyan ako sa Mayamiya lifestyle gigamit po na ako sa Reels, gigamit ako sa page. Nya unsaon man na? Lalaki kami. Ha? Lalaki ka ba lagi may nanay? Ay giatot ka ba? Unsa man day pagtuon nimo nako ha? Kabayo? Ha? Agoy, very good question ni si Mimi karon oy. Very good question. Unsa imong pangutana? Ay. Sige na tik, ikuan na siya. Lagi. Na dili ba pwede Alan ako agad lugar? Dili lagi pwede kay napares na karon sa kang bibi unya kang lilin atong gigamit nag-error siya di siya pwede i-transact. Nagino ko nagkutaw ang utok. So mauna na siya karon kinahanglan jud gigna na biya gid mudaan nga ipakuha mo sa kuan ha. Ayun, Datong ni Adi pabaya na ada. Nangabiyagi ko nimog advice dadtuhan ayun ko nga dili pwede di mutong Unsa na nga advice dili pwede. dili pwede kang Alan. Ay dili pwede lagi kang Alan. Mutong ingon ko sa imo nga unsa man ite. Ni okay ko nimo kay kuan pero karon nga naingani ni naingani ni nga dili gid ay pwede basig matris ni maunsa na sa ni atong kuan dani kinanglan nga dili pa magkuan malag out na ni siya gyud. Dili gid pwede lugar kang Alan ako agyud. Imo gani pangalan no kay imo may nakapangalan sa kuan Google AdSense. Nandiyan ko may ID. Ha? Mapapa. Ang akong isa ka valid ID mo ay pa, ang isa pabilya na. Nadili man nila kunuran. Ay natural kay ngano napabilyan nya mo ay kanaa. Pangitag ID Ang nga sabol parehas ato. da na sa. Unsa man ang pabilyan di ay? National ID. National di unya unsa pa tong isa? Voters. Naunsa ka ba nganong pagkuha dito sa voters nga pabilyan na transfer. Lihuka na tik.
Ambot lang, ug mag-release pa ba sila sa voters karon? Wala naman good. Na mao gani na lihukan na or kuhan ka magkuhan ka sa barangay clearance or police clearance, pero pabilyan jud nga pangalan daw mo'y dalhon nimo dito sa BDO. Okay, saon na lang na ako naabiyag ko kada adlaw biyag naabiyag ko hunaon na ako hunaon nga vlog, na ako hunaon nga kuan. Dili ta pa concentrate kay aguna-una sa taninyo dinhi ug nangaunsan na. Mao na nga ginuko tinabangay ta. Okay. Makaya ra man ang ninyo nga ingana. So karon guys, ambot dani ug unsaon ni ano. So basta isa ray solusyon nga magkuha si Lia TV sa ATM. Pero among tawagan tong video magpa-advise me kung unsa jud maayo buhaton first. So di ara nagka-problema. Eto guys, maraming salamat sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Karon mag-vlog na pud unta taon nya. Mahulog na pud ni ambot gatuyok-tuyok ra atong kinabuhi no. Gatuyok-tuyok ra atong adlaw. Pero maskin patuod ag tuyok ang atong adlaw, lahi-lahi nga panghitabo. So daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Ako ay magpaalam na sa inyo. Ako ay magpaalam na sa inyo. Lalaki daw ko, dili ko babae. Dili sad ko tumboy. So ako ay bayot. Ingon si Mimi. I love you so much, guys. Ako ay magpaalam na. Babush.